Gikan sa Arimen Rejection Center, ano yakining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Bulacau, Pardo, Cebu City. Ang ato magtatampo nagdasangan nga Likejel. Anak, panlimbasog. Hindi anak kita sa ospital. Ginawa, anak. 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 Usay na hita mo. Dok, usay na hita mo sa atong anak. Dok! I'm sorry, Mrs. Dili. Dili ko makadawat ini. Wala maginawa nga akong anak. Daddy! Daddy, dili ko masagot ka mawa ang atong anak. Dili. Doktor! Doktor, please! Buhat na ang tanan ka mahimo ni mo. Mami, Buhat na ako ang wala kita tanan, mahimo. Mrs. But, sad to say nga, mihunong na siya pagkinawa. No! Dili ko masagot. Anak! Hindi like jail. Ayaw kong biyahe, please. Ayaw kong biyahe, Mami. anak. Nag-give up na siya. Wala kita mahimo pa. No! Oh, Daddy, ang machine, Oh. tanawa! Oh, buhi ang atong anak. Oh, Doktor, buhay ang akong anak! Buhay siya! Jesus Christ! Milagro kini! Salamat sa Diyos! Salamat! Mi, muserve ko sa simbahan ni ha. Agi pasalamat ako sa Ginoo sa ikaduhang kinabuhi ngayang gihatag na ako. Maugit ka na, anak. Pinangga kagit niya. Gihatagan ka niya ikaduhang kinabuhi. Og iyang gidungog ang ako mga pag-ampo niya nga dili kauna kuhaon diri namo. Mom, Anak, dako kayo among pasalamat sa Diyos. Nga ni akapauban namo karon. Wa ka pa niya kuhaan namo. Mao ka na. Og matod sa doktor, nga dili makaayo nimo ang sobrang kalipay. Sobrang kaguol og sobrang stress tungod sa imong sakit sa kasing-kasing. Mao ka na anak. Delikado kayo. Dali ka nang atakihon sa imong sakit. Ug mubati ka og sobra sama sa gingon ni mami nimo. Dili pa nang dugay. Musa pag-amping jud anak. Ha ba? yes, Dad. Don't worry. Mag-amping ko, Dad, Mom. Concern lang bini mo, anak. Dili mi gusto nga mabalik ang nahitabo nimo. Dili mi gusto nga mawa ka namo. Mahal ka kaayo namo ni daddy nimo. Ingon man sa imong magkuha nga tuwa sa gawas sa nasod. Nabala ka gani kaayo to nimo. Mao ka na anak. We love you so much, anak. I love you so much, Dad, Mom. Mom, mubiya na sa day ka. Nakasabot ka naman, di ba? Kinahanglan nga mabalik si mami sa gawas sa nasod. Tuwa man ang akong trabaho dito. Madaot sad ko sa kompanya nga akong itabahuan kung dili ko mutuman sa kontrata. May nalang gani kay gitugutan nilang akong emergency leave tungkol sa nahitabo nimo. Nakasabot man ko, Mi. Pero, di ko lang kapugan ako kaugalingon nga mga pwede mo. Anak, natural lang ka na nga batiyon nimo. Ako bitaw, mingaon sa baya ko ni mami nimo. Di ba, ma'am? Mao gyud. Maong sabta si mami, ha? Para naman sa ninimo, natong tanan. I'll be missing you, Mom. I love you so much. I love it so much, anak. Anak, Likejel. Usa man wa ka pa mahuman. Pagdali kay hapit na lang ka sa school. Yes, Dad. Nana. Hinawak na si Sheila. Hello, She. Jill, naku isulti ni mo. Unsa man na, friend? Madayon ang birthday party na ako next day, ha? Mo ba? Wow, ka nice. Good. Unya, invited ko? Of course, no? Ikaw pa? Friend ko ta. Mga bitong gitawagan ta ka? Basta ha, invited ka, ha? Dad, manangit ang tako nimo.
Invited ko og birthday party sa akong friend ugma. Ha? Birthday party? Dad, I know nga dili ka masugot. But please, Dad, tugtin ako. Dako na bitaw ko, Dad. Dagan ako. Di na ko baby. Yes, anak. Dako ka na. Pero igo lang kung nagprotektar nimo. Daghan na kayong binuang ron. Ayaw isipang nag-stricto ko, ha? Di lang ko gusto nga may tumpawa kas kadautan. Maubitaw na hinungdan nga kuhaong giti ka matagkaroon og unya kung asa ka man mulakaw. Nakasabot man ko anak, Dad pa. Protective kay ka na ako. Lupi pa'y gwardiya ni mo nga mubantay na ako. Pero Dad, please, Dad, duktin ako. Magpakuha lang ko ni mo kung mahuman yami. Sige na, Dad, please. Dad. Sige. Musugot na lang ko. Yes! Thank you, Dad. Pero kuidaw, ha? Kung nailalaki nga mo sikit-sikit mo. Dili mahimo. Dili ko gusto nga mag-uyab-uyab ka, ha? Bata ka pa. Humanauna ng iyong pag-eskwela. Yes, Dad. Timan-an gan ako tanan. O dili pa ko mag-uyab-uyab. Okay, very good. Ihatutik ka aron makatultol ko sa dapit nga kuhaan ako nimo. Thank you so much, Dad. I love you, Dad. Hey, friend. Thank you, friend. Uy, thank you ha. Nga may arigod ka. Pero tigitan akong hangyo ni Daddy. Kapit na lang kumuluhod niya, friend. O nadagit sa akong parayg. Pero maulagi, kuhaon ko niya na ako'y curfew. Sige lang, good. At least, nakaarigod ka. Ay, tunari kayo paila-ila mo, friend, ha? Ha? Jay, come here. Yes, birthday girl. What can I do for you? Jake, Yeah. meet my friend, Likejel. Likejel, si Jay. Friend at gapon ako. Hi, Likejel. Nice name, ha? Glad to meet you. Thank you. Nice to meet you too. Uy, siya ay lagi kayo ng imong friend. Siya, no? Correct, Chan. Magin-uwang din kayo ni siya. Friend naman kita, Jel. Pwedeng maya ko sa imong cellphone number? Si Jake. Sugad sa mong panagkaila, magsige na sig text na ako, manawag. Unya ko haon ko niya sa eskwelahan. Nanguyab na rapasin ako. Unya magsige pangumusta. Sakay kong buhaton ani, uy. Ang tinukod, naanasat ko'y feelings ni Jake. Buutan man gud siya, gentleman. Nakagusto sa niya. Pero, sakon manina ko nga di man masagot si Daddy nga manguyab ko. Yes! Salamat, Jel, ha? Gisagot agad ko nimo. Thank you so much. Sobrang ako kalipay nga gibati karon, Jel. Same here. Mahal kay taka. Hinungdan nagisugot ka bisag supak si Daddy. Jake, hangyo ko lang ha. Ato sa ning itago. Nahadlo ko nga masuko si Daddy ug mami na ako nga gisupak nako sila. Nga naman. Dako naman ka. Tinarong bitaw ning ako nimo. Basta, sabtalan sa koron ha. Bata pa manggod ko ko. Di pa pwede nga musod ko ng uyab-uyab. Kinahanglan na makatiwas ko sa kong pagtuon. Maong ato ning isikreto ang atong relasyon ha. Okay, I understand. Basta, I love you so much. I-promise na ko. Di taga pahila kung mahalo ng paggaon ko ikaw. I love you too, Jake. Jake, mag 2 months na ta. Murag yasulan naman kung masiktago-tago sa atong relasyon. Maugyod. Ug ako'y pabuto, no? Gusto ko nga open na unta ta. Aron sad open ako nga mamisita sa inyo. Open na ta nga mag-date. Nagplano ko nga sultihan na si Daddy sa atong relasyon, Jake. Anyway, nakita man sa dako nga tinarong ang imo diri nako. Love kit ko nimo ug love sa taka. Ha? Mas mayo ng imong nahuna na, Angel. Unsa? Dad, ayaw ka suko. Sorry nga nakasupak ko ninyo ni Mommy. But please, Dad, atay ko ninyo chance nga malipay. Love na mo usa-usa. Ug dili mi gusto nga hangtod sa hangtod nga magtago mi ninyo. I promise, Dad, dili ko magbinuang sa kong pagskwela. Muhuman gid ko. Ug dili mausab ang akong love ni Mommy. I'm still your sweet and loving daughter. Bisag anak ko'y uyab. Di ginunta ko musugot, anak. Pero sa uto man, naan man ka na. May uyab ka naman. Ug di sa ko gusto nga mag-uul ka. Mong paningkamutan ko na mo, nga hatagan ka sa gusto nimo. Basta di lang makadaot. Kaya dili makaayaw nimo nga mag-uul ka. May sakit ka na bas kasing-kasing. Basta, keep your promise nga di ka magpinuang sa pag-eskwela, ha? O gusto ko nga mamisita gyud siya din nimo. Yes, Dad.
Dad, si Mommy. Ako na'y bahala ng pasabot ni mami nimo. Sir, manangin doon ako nimo nga manuri ni si Likejel. Kung okay ra nimo, sir. Oh, musugot na lang ko. Kay nananghin ka man og tarong. Pero, uli mo sayo ha. Basta dadha, mananaw pa mig sini. Ngayon, ko man namog tanog sini. Mag-dinner pa mi. Una ko mo pa ulit dinhi. Walay problema. Basta ka mo ay budget sa oras. Basta di pa mungit-ngit, niya ka na sa bahay. Oh, hello. Long distance mo ginawa? Si Mami Kitty. Hello, Mi? Nanawag kong daddy ni mo. Milakaw ka kuno. Yes, Mi. Nagkuyog ni Jake. Asa man mo karon? Unsa ka mangurasa mo uli? Di arami sa mall, Mi. Uy, naalami kipalit. Okay, pauli dayon ay pagdugay. Manawag kong balik ni mo ug naka na sa bahay. Sige, bye anak. Uli na ha. Love you. Love you too, Mami. Unsa to isulti ni mami nimo? Papauli una ko ko. Kay manawag sa balik una anak ko sa bay. Isulti na lang ta siya sa iyang tuyo nimo. Nanawag na gid siya. Anong papauli yung pamagid kaniya? Mapagipag-abot na to din ni Small. Ay, I'm sorry. Si Daddy, nanawag. Hello, Dad. Hello, anak. Pauli na din sa bahay. Si mami nimo nanawag. Nangita nimo. Bago rabito siya nanawag na ako, Dad. O ba? Sige. Pauli na kay manawag ko siya nimo. O moabot ka na diri sa bahay. Pauli na yun ha, anak. Bye. Bye, Dad. Oh. Jake. papauli sa kasi mong daddy? Jake, sorry ha. Hay! Paita ning relasyon na to eh. Sa una pa gini. Sukad pa sa pagsugod sa to relasyon. Pirmi na lang yun ingon ini ang atong sitwasyon. Permit ang mag-agad sa imong parents. Magdali ka pirmi ug magkuyog ta. Wa na tay panahon sa usag-usa nga mag-uban og dugay. Dagang bawal. Di ni pwede, di ni mahimo, ayaw ana. Pirmi lang ta mag-away tungod sa kahigpit sa imong parents. Hangtod kanu sa aman ta magsigig og agad sa imong parents. Hangtod kanu sa atang magsigig away tungod sa imong parents. Hangtod kanu sa jail. Jake. Suot sa unang katuig among relasyon ni Jake, magsikibig away, kay di siya makasabot sa kong parents. Maagwanta ang kahigpit sa kong kinikanan. Nagkadesisyon na lang ko nga magpuwag mi, kaysa magpadayo ng among relasyon, nga way kalinaw o kalipay, kay magsikib amig away. Mahal ko si Jake, apan dili sad mahimo nga supakon ko ako mga kinikanan. Dili ko gusto nga mahiubos sila nako, kay mahal kay nako sila. Mo Jake, husto sila si mami ug daddy, mga bata pa ta. Ug daghan pang moabot sa tong kinabuhi. Kung kita gyud ang gilatid sa kapalaran, kita man gyud bisag nagpuwag na ta. Mahal gihapon ta ka, pero unahon sa nato ang atong pagtuon. Ug dili ko gusto nga pakyason nako sila si mami ug daddy. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power RNN. Mao kitong mga galang kaagi na Likejel nga taga Bulacau Pardo, Cebu City. Mamong kaagi kibahatan na duwa sa radyo ni Ing Vertudazo ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga gala o mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipadala sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba lang siyang kaagi karon, Merkening? Isa ka babae nga taga Bulwa, Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo, nagkasangan nga Helen. Space? Nangita kag space? Yes. I need space. Pero nga naman. Basta may problema. May problema ba ta? Ako ang may problema. May lain ka na ba? Nagkasa ka na sa atong relasyon? No. Bapoy lang uyab. Labaw doang wa ko makasa sa atong relasyon. Then why? Just space. Space? Cool off? Whatever?
nga kalit man lang ka ng hayo og space. I'm sorry. Sorry. Boy! Boy, kaniyot lang. Magsulti mo na ta. Ayoko biyahe. Boy! Ang ginoo ko. Hoy, Helen. Unsa ba? Nagatubang ka man sa pagkaon nga naghila? Nabuang ka na ba? Mababuang kit ko. Naglisod ko sa pagdawat kung ano nangitag space si Boy sa among relasyon. Unsa may akong sa niya, ma. Pansaman. Anak, si bisan kinsang tao, kung matuok na sa usa ka relasyon, mangita gyud ang space. Mawa na ko siya to ka. Dili ko possessive. Managsama ming understanding. Wa mi demand sa matag usa. Happy mi sa among relasyon. Unya all of a sudden, mangayo siya og space. Asa man kung napitan ako, ang ma? Dili ko makadawat ini, ma. Dili. Dili. Out of reach gyud ang cellphone ni Boy. Dili ko gid siya makontak. Naglikay na gyud kahasiyan ako. Bahala na, mato ko sa ila. Dili na ko makaantos. Magtulo na kabuan nga wa mi makita. Wala gani kontak. Bisag simple text man lang. Mato ko sa ila. Kinahanglan sa mga masayo siya sa matuod ako kahimtang. Oh, Hi, Tito. di ako man lagi. Nasuroy ka man. Minsan na. Kinuha ko. Ngano ni? Usay buti pa sa buti ni. Nganong daot ka na kaayo. May sakit si Boy. Liver cancer. Huwag nakalamay na. No. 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 Mao kininungdan nga. Nanangayo ko ni mag-space. Gusto kong maglilipad ka na ako. Ginoo ko. Giputol ko ang tanan natong communication. Gusto ko man ikang i-text. Pero akong gipugnan ang akong kaugalingon. Gusto ko maanod kang uwa na ko sa imong bananaw. Aron dili ka na masakitan kung masayod kang uwa na unya ko. Napatay na unya ko. Unfair man ka. Ngano mo man kunin mo sultihi sa tinuod. Gustong mag-uul ka. Dili ko gustong makakita ni mo hilag. Pero imo na kong gipahilak. Sige gayon nga wala ta makita. Ni magkasulti. Bisan text naman lang sa pagpamumusta wa gid na mo mabuhat. Mura na akong mabuang sa kamingaw. Mura na akong mamatay sa kaguol. Sorry. Unsa kong klasiyo sa pagkauyab. Nga wag ko makabantay nga may sakit ka pa di ay. Mataghigayon nga magkulog ta. Akong gikontrol ang akong kaugalingon. Gigantos ko ang kasakit nga akong patiyon. Sa mataghigayon nga, muatakin ako ang pagsakit sa kortiyan. Iyan lang talang dahil ng pain reliever. Boy! Boy! Pagaling ako. Pagaling ako. Agay. Ang ginang pera level. Kanit, magkuha ko. Magkuha ko. Boy! Hindi tanti ka matayo. Dili ko isubihan. Dili ka masagda. Nakatuog na gid siya. Paulit na lang. Biyay na lang si Boy. Dili ko. Dili ko siya gustong biyaan dito. Amon siya gipakita og doktor. Pero wahay na ang tanan. Nakalamay na cancer cells sa lawas. Okay, wa man na siya magpakita og doktor. Iyam lagi na ang pagpadakit siya ang tiyan. Nagtuo siya simple lang nga sakit sa tiyan. Pero lain na di ay. Dito magtinamagay ta.
sa Diyos ang usa ka milagro. Dili pa agay mamatay si Boy. Dagan pa kayo yung mga pangandoy sa kinabuhi. Dili siya angay mamatay. Naginahanglan pa ko niya. Naginahanglan pa ko niya. Labi na ang umaabot na mong anak. Nagsaba ka. Nagkasalan kita, Boy. Magtiayo na kita. I love you. I love you too. Pagpakipisog sa kamatayo na. Kinahanglan nga makita mo pa ang pagdako sa atong anak. Ug sa umaabot pa unya natong apo. Muabot pa ka kanang higayon. Nga sa akong paminaw. Nagagrabe naman ang akong tibati. Kaapoy na ka. Maluoy ra na to ang Ginoo. Nasayod ko. Nituo ko sa kadakong milagro. Dili lang tamang pagkawa sa paglaom. Hugtan pagit nato ang atong pag-ampo. Uy, buntag naman di ay. Lamig man di kayo nga akong tuwag. Kanindot sa imong batayon kun sa pagpiyong o pagbukangon sa imong mata. Imong minakalang imong makita. Hagkan ko na siya sa dili pa kong bangon aron magluto ko alang sa mong pamahaw. Boy? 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 Oh, kabugnaw niya. Boy? Boy! Boy! Nga naman ako malihok! Boy! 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 Boy, ayaw na ba? Ayaw na! Bugnaw na si Boy niya ng pagkabuntag. Nga apo na unta siyang haggan. Patay na siya. Sakit kayong palandungon nga wala lang ganit siya makakita pa sa among anak nga bunga unta sa among gugma. Nanganak ko ug sa kabatang lalaki ug liwat tayo ni Boy. Ako siyang gipasunod sa ngahan sa iyang amahan. Sa kanunay, pabilin kong magmahal kaniya. Bisan tuan na siya sa laing kalibutan. Dini na lang kukutob, dagan salamat. More power sa Arnen. Mao kita mga galang kaagi ni Helen nga taga Bulwa, Cagayan de Oro City. Ang mga kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Miss Miraluna Tumulak ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papara sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez, Building Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod hikayon, tagang salamat sa inyo.